dili tanang na master bitaw, agree ko ana. Og mao po na ako isulti sa una kay kabaw na ta. As ordinary teachers, ang mga master teacher murag lisod-lisoron tay pasa nila tanang trabaho sa toa. Man ang ako ang sulti sa una, sam ni siya, master man ni siya. Di man din siya kamao. Og kabaw na ta, ganan bita muli kay trabaho. Reklamador kita, labi na mo tokar atong katapulan, masayon ireklamo ba yan? Mo nang ingan ako ang sinultihan sa una. Aron murag tag walay sayop. Sayon ra kay pahid ang atong sayop sa uban. Kay mo man ay pinakasayon nga escape. Unya, sayon ra po di pangita og sayop sa uban. Aron dili kita ang makitaan. Og karon nga na master teacher ko. Murag sayop siguro ng word na master. Ako ano yung opinion, dili unta na master, no? Ng chairman ay ko gina, siya rin ay lingkuranan. Or pirmi rin siya maglingkod, di siya pwede mo barog. Bitaw, pero ang head teacher ay ko gina, siya rin o. Or siya rin ay o. Ang uban kamot o TL. Basta dili master, kaya dili mabot mo sabot master teacher, kamauna sa tanan good. Pareha ko na sa mga parents, una-una nila sa tanan teacher, bright kayo. Nga kung English teacher ka, kailangan kabawa ka sa math. Or kung science teacher ka, kailangan kabawa ka sa Filipino. Nga na ba, naagi mga butang nga dili ta kamao. O karon ko naka-realize nga, dili de ay nimo mahibawa ng tanan. Master siguro ka sa usa ka butang, pero dili gid nimo mahibawan tanan. Wa gid ka makabaw sa tanan. So, karon nakaingon ko nga dili tanan master kabalo sa tanan og tinuod na ambot lang na siguro ay makat-on ka pero di gini mo makat-onan tanan kay ako ba mga teachers mo balibad man labi na lisod pero kung master teacher ka maglisod ka balibad kay ingnon man ka sa principal or sa uban ng mga teachers nga master teacher ka so dawaton to niya og tungod kay di man ta kabalo sa tanan magkapalpak-palpak to siya kay iyang gidawat ang trabaho bisag di siya kamao. Pwede man siguro makatunan pero pag expect jud na sa unang tuig nga iyan ang gidawat ang trabaho dili gina perfect or bisang ganing second year or third year kay kana IPCRF sige man tag buhat ana kada tuig pero naman gyud masayo paghihapon dapat di ta kamao sa nga MOV atong i-attach o pareha ra gud na sa basketball di pud pasabot kabalo ka mo basketball kabalo ka mo tennis unsay bukong point dili pud pasabot may ka sa usa ka butang may sa ka sa lain nga skill nya teacher baya ko sa una teacher ko as in usual classroom teacher karon nga na master teacher ko mausab ang tanan so wala ko kabaloon sa ni so abot lang siguro sa mga dugay na nga master teacher basin may na kay sila pero para nako imposibleng may kamao ka sa tanan sakto dili tanang master nay uban bagurang na master teacher o napoy uban nga gi-assign sa dili niya master ang skill kay master teacher malagi ko no di siya pwede yung balibad kinalang kamao siya which is wrong interpretation no? Come on sa inyo ikasultihan